Welcome once again to LV Amor Cares o ano sab kita ni nga to ang tulumanon no maghisgot-hisgot sa mga kanang mga gibati-bati nato sa tong lawas nga gusto nato nga dunay kaayuhan kung dili man gani sa hingpit apan duna lang gyud mga panahon nga dili kita mobati ni ana. One day ang akong amiga nag-ingon kanako nga no wala na gyud kay laing ika-offer anang imuang kabuhi diha nga vlog kana bang dili bita kana simple nga dili mag gasto-gasto pagpalit og tambal or kanya kanang malingaw punta. So ako siyang giingnan nga ang maayo gid pud ana nga buhaton og duna kita mga kabuhi, mga stress, mga depression, mga problema sa kwarta, mga unsa pa diha magluling hayaw. Mo gina say the best nga solution ana. Bisag sa pangutan-on kanang mga stress reliever kana yung luling hayaw. Unsa ko na luling hayaw? Kuan man pud kayo landong kay na nga binisaya. Kung luling hayaw gani is kana bang recreation, leisure time, no? Recreation, traveling, bisag unsa daghan ko na siya nga dala, no? Kung pwede po na hobbies nimo. So, kung gusto ka nga mawala ang imong stress, mawala ang depression, mawala ang imong kasuko, ang imong pagdumot, tanan na hasta ang kabuhi tungod kay mumatter man kana sa tong emotion, sa tong feeling kanang kabuhion kita or acid reflux, magluling hayaw, no? So, unsa man kaayo ka nang makuha nato sa luling hayaw? Daghan kaayo kitang makuha niya na una, kanalandaang muhawa kita sa tong balay or dili mo nga muhawa nga din ang balik. Kanaban mo palayo kita kadyo sa tong balay dayon seeing kalang nature, mo ato kita sa dagat, sa baybayon, dayon mo tanaw sa mga balod, mga inana, balod sa kapalaran, no? Or mo ato kita usa ka highland resort nga tuwa dito ang mga waterfalls, tuwa dito ang river, ang mga lake, no? Makahumpay na kana sa atong gibati or maulian kita sa atong mga kabuhi tungod kay mawala ang atong focus sa atong sakit, kunya ato kita mag-focus sa atong nakita. So, kanang pagluling hayaw, usagi na siya, number 1 gina siya na makawala ni anang ato ang mga gibati-bati, no? Emotionally, psychologically, physically, mentally, makawala din ang luling hayaw, no? So, muna siya diha, magluling hayaw kita, aron dili kita sige guna-huna sa atong mga kapakyasan, mga kagulanan, hantod na mubunga ka na sa kabuhi, no? Tungod kay mo maka-affect man kana sa ato ang ganing production sa atong acid, no? Gani dili maayo nang masuko, dili maayo nang magdumot tungod kay ang atong kabuhi ni ana. Bisan pang stress, no? Ang stress mao kanay makakuan usab. So last week uban ako sa ako ang mga igsuon pagkumangkon kay magluling hayaw sila. So uban po ko kay gusto ko nga malinaw kay ni arabi ako sa upat ka corner sa amo ang balay tungod kay gawas nga senior citizen PWD, no? So wala kayo ko yung mga luling hayaw gyud, mga recreation. So mao to nga dito miuban ako kanila ug miabot ako og tulo ka probinsya. Gilatas na mo ang Zamboanga del Norte, ang Zamboanga Sibugay, dito kami sa Ipil o kanang Titay, mga Tagbilisan. Hantod nang niabot kami sa Kalawit, nga dito nakabisita ako sa Philippine Carabao Center nga nagbaligya og lain-lain nga mga Carabao products. So, nakainom ko Carabao's milk. First time nga nag-inom ko Carabao's milk, no, nga lami man diay kaayo. So, sa ingon niya nga paagi sa akong pagluling hayaw, nalimot ko tanan sa akong mga emotional baggage. Ako ang mental baggage, mga psychological, kaning labi na ning sa kabuhi, no? Kay malimot man gayud kita kung dili kita makafocus sa atong mga balatian or atong mga unsa diha mga gikaaligot-gutan, no? Di ba kita makafocus tungod kay makita nato ang lain-lain nga kabuhatan sa Ginoo, no? So nindot kayo ang kalibutan tanawon, malimot kita. One thing gud ni ana nganong magdaot kita, ang atong huna-huna na ara nakafocus sa usa ka butang. Kon pananglitan galain ang imong paminaw gikabuhi ka,
gipanuhot ka, napasmo ka, nabughat ka, ang imong ginauna, kana lang yung mga butanga. So, ang tendency, musamot. Dili ka relax ba? So, ang imong focus diha lang, wala na ka makakita sa outside world na nindot diay ang kalibutan, no? So, ang luling hayaw, usagi na siya sa makaayo sa atong mga balatian, no? Usagi na siya makaayo. So, ang akong advice sa mga na nag-antos diha sa mga kabuhi, nag-antos sa mga hyperacidity, ulcer, or mga gastritis, whatever, kay maglain mo na itong ginawa, ana, super gina siya ka discomfort, no? Discomfort. So, move on. Ato dito sa magsuri-suri kita ato sa ato mga silingan, magtanaw-tanaw sa mga kabulakan, magtanaw-tanaw sa mga garden, kanang lush green. So, makita lang nimo kana siya outside sa balay, no? Gawas o kainin yung balay, gwapo kay glow. Na ay mga bulat, tananin na malingaw ka, malipay ka. Pero mas makalipay kung magluling hayaw gid ka, no? Muadto gyud ka outside sa imo ang coral, no? So makita nato dito ang mga fruit bearing trees, kanang mga linya sa mga kahoy nga gitanom na gituyo gyud, no? Ana, so malingaw na kakaayo o may ikan sa atong pag-focus sa atong mga balatian, maadto ang atong panahon sa atong nakita, which is tsada gyud, no? Makakita kita cloud formation na gwapo kayo, ang kalangitan na gibulak-bulakan sa mga cloud, sa mga panganod nga murag mga gapas, no? O cottony clouds, no? So makawala na kana siya sa ato ang ka-boring ning atong boring life. No? So ingon ana. So munta kung ingon sa kong amiga na ug do na kay hobby, focus sa imo ang mga hobbies, no? Kung ganahan ka mananom, ganahan ka magluto-luto, kung ganahan ka magmanahi, so kana ato nang buhaton aron malimot ta sa atong mga balatian, no? Malimot ta sa stress, malimot ta nga wala kitay kwarta, no? Malimot ta nga gibiyaan kitag uyab, malimot kita nga wala na diya nga atong gugma, nawala na diya. So mo na, no? Magluling hayaw, no? Luling hayaw. So ba na term na binisaya, suroy-suroy, no? So, ano ba ni ana? Recreation, leisure, mao ka ng luling hayaw. So, mao ka na karon ng akong sharing mga palangga nga mga kabuhiunon pareho nako kadto na nag-anto sa bugat, panuhot, sa kabuhi, sa impatso, hala, magluling hayaw aron malimot kita tanan sa pagbati kay psychological ra biya gyud po ng uban ana. Psychological ra na siya. So kung ma-perk up nato ang atong happy hormone, maulian gyud ta, no? Maulian gyud ta. Unya mo balik lang pud na kay may ora pud nalipong man ko, gikabuhi man ko, ay dili ta magnauna ana. Ang atong naunaon nga, wow, nakaadto ko dito sa kuan, nakakita ko dito og kanang unsay nga nakalaw nga mitungtong ibabaw sa buko-buko sa kabaw, no? Which is seldom na kay naron makita nato. Wow, nakadungog kog tingog sa mga gangis ug mangloy ug ari ta syudad di na ta kadungog ana. Adto dito sa mga rural areas, no? So mao kanay advantage sa luling hayaw. Forget about kabuhi, forget about acid reflux, hyperacidity, ulcer, stress, mga balatian, forget about it, even cancer, kana mga cancer patients, kinahanglan na sila luling hayaw, no? Aron, in one way or the other, maibang-iba na. So, mauna siya usa ka maayong buhaton na dili magastong tambal, magasto lang ta gasolina, magasto lang ta para siyempre, kung kaon, kung naan ang luling hayaw, at tumagid kami at mga yummy nga mga resto bars. No? So, dili lang po magpalabi. Dili lang po magpalabi. Aron, dili po ta kabuhion, wala na tayo kwarta. So, pero ang luling hayaw, dili na siya kinahanglan o dakong gasto. Ano lang tanang ato ang mga silingan or even
kanang mag-istorya. Doon na lang tayo kauban, istorya, makarelieve ka na, makawala ka na sa atuang mga kalaay, atuang mga gibati. No? So, mga palangga, mao kadto nga to sharing karon bahin sa luling hayaw. O kabuhi, acid reflux, luling hayaw lang kana. So, bye for now. Hangtod sa sunod. Love you all, guys.